Hello mga igsoon, mayong gabi no? Ningon ang Bible sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ningon rin ang pulong sa Ginoo apan ingon sa kadaghanan sa midawat kaniya ngadto kanila siya mihatag sa katungod nga pagkahimo nga mga anak sa Dios bisan kadto kanila nga nagatuo sa iyahang ngalan. Paigsuon ining kagabion ara ko'y gamay nga i-share mahitungod sa pulong sa Ginoo. According sa sulat sa Bible, lingon si Juan, nga si bisan kinsa nga mituo, he is talking about the Lord Jesus Christ. Naghisgot siya mahitungod kang Ginoong Hesukristo. Yan na Bible, si bisan kinsa mituog midawat kaniya, sila hatagan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Muna nga ang tinuod di ay nga gikinahanglan sa tawo mga igsoon, dili di ay ang mga butang nga naata mosugot kag sa dili ang number 1 gyud nga need nato si Ginoong Hesukristo. O dili relihiyon ang ato ang gikinahanglan kundi ang personal nga relasyon ni Ginoong Hesukristo. Kaningon ang Bible kanang word nga katungod diha mo nang authority. Tagaan kaniya katungod nga mahimo kang anak sa Dios kung imo siyang tuuhan, kung imo siyang dawaton sulod sa imong kinabuhi karong gabiuna. Kay matud pa sa Bible, bisan pa man ngadto kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Nga na gusto dahil sa Ginoo di ay nga ikaw ug ako makaangkon og personal nga relasyon. Kay kung nakay personal nga relasyon, kabalo ka nga ang imong kalag moadto gyud sa tiilan sa Ginoo. Muna mga igsoon, tuohi si Kristo nga namatay gilubong ug nabanhaw para bayaran ang imong mga sala. Dayon ingon ang Bible, dawata siya sulod sa imong kasing-kasing karong gabiuna, tagaan kaniya kinabuhi nga walay katapusan. Blessed evening kanatong tanan. God bless.